Napuno sa kalingawan ug kahugyaw ang nagmalampuson nga Kapuso Barangayan sa Barangay Cogon Ramos, Dakbayan sa Sugbo niadtong Sabado. Mga Kapuso stars nga bida sa Dragon Lady mihatag og bulok sa kalingawan nga hatod kaninyo sa GMA Regional TV. Ani ang report. Sayo pa lang nagtapok na ang mga residente sa Barangay Cogon Ramos aron saksihan ang gipahigayon nga Kapuso Barangayan dalit sa GMA Regional TV. Gisugdan kini og nagkalain-laing games nga napuno og papremyo. Lingaw ang mga mitambong nga games sa kaayo miapil. Nagpasalamat ang mga opisyal o mga residente sa maong barangay nga didto sa ilang dapit gipahigayon ang kalihukan nga gipahugya og samot sa pag-abot sa cast sa nagunang serye mataghapon ang Dragon Lady. Present si Edgar Alan Guzman, Joyce Cheng o siyempre si Tom Rodriguez. Ilang gipasalamatan ang mainitong pagsuporta sa mga Sugboanon kanila. Gitapos ang Kapuso Barangayan pinaagi sa usa ka raffle diin adunay tulo ka mga mananaog ug tag-usa ka sakong bugas. Human niini nakikimamat ang mga Kapuso stars sa Cebu Media. Tungod kay bag-o pa gisugdan ang maong teleserye, daghan ang angay atangan nga makapahingangha nga mga eksena sa Dragon Lady sa musunod nga mga adlaw. Daghan pa ang mahitabong pinalahi nga level sa away tali nila ni Joyce Cheng o Janine Gutierrez. Ang mga Kapuso stars nagtuo sa swerte nga moabot sa kinabuhi sa usa ka tawo ilabi na kun dunganan kini og kakugi. Samtang napuno sa kilig ang Kapuso Mall Show, game sub ang mga Sugboanon nga miduyog sa kanta nila ni Edgar, Joyce ug Tom. Gani ang uban, misabay pa og sayaw kang Edgar nga mas nakapalingaw sa mga tumatan-aw. Mga Kapuso, padayon natong suportahan ang Dragon Lady matag Lunes hangtod sa Sabado human sa Itbulaga. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bista.